na po ka mga balay nga gitukod sa tunga sa sapa sa habig sa Barangay San Roque, Gipangguba. Ang maong pagpangguba kabahin sa programa sa pagsulbad sa problema sa baha. Ang report ni Alan Domingo. Matagbunok sa Juan sa Cebu City, daling musaka ang level sa baha sa nagkanayang lugar sa Dakbayan, sama na lang sa sitwasyon sa Barangay San Roque. Tungod sa sitwasyon, mipatumar ang Cebu City LGU o clearing operation sa maestruktura nga naagyod sa tunga sa sapa. Usa sa ginimulis ang balay ni Lisa Javier. Nisugot siya og ang iyahang masilingan nga mobalhin sa gitanyag nga relocation site sa Dakbayan, apan adunay hangyo ngadto sa LGU. Amo lang kong ta, sir, nga kay lison man dito, bukid man, sir. Nga, kanang nagkinahanglan dyan may financial kay ang pagpasaka sa mga gamit na mo dito, sir. Mato ni Konsyal Jerry Guardo, ipapili ang maapektadong mulupyo, relocation o kwarta. Si Mayor Mike, dili siya gusto nga doon ay makalas nga kinabuhi ba. Labi na kay sila, naa sila nagpuyogid, nagpatong ilang mga balay, naadirigid sa sapa niya, simbako gabi, mubunok ang ulan. Ang mga mipili og relocation, ibalhin ngadto sa bag-o nilang kapuy-an sa Barangay Kiyot. Ang gihimong clearing operations party usab sa programa sa Dakbayan nga masulbad ang problema sa grabing pagbaha kun mubunok ang kusog awan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.